Sa atong tubag sa Salmo ningon tang unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Ganahan bata nga ang Ginoo mo'y muuna pagsubay sa katarong nya mosunod dayon ta. Kasagaran nato kita gi muuna nya ang Ginoo mo'y atong pasundon. Mao na nga ganahan kay ta maghimo og mga standards nga kanang atong kaugalingon unya ato dayong hangyoon ang Ginoo nga matuman ang atong standards sama anang magtukod kog akong kaugalingong balay. Ginoo in taon makatukod unta kog balay. Tarong ba na nga pangandoy? Yes, tarong kayo sa tawhanon nga sukdanan. Ginoo makapalit unta kog sakyanan. Tabangi in taon ko Ginoo nga makatigom kog kwarta aron makapalit kog sakyanan. Tarong ba na nga pangandoy? Yes, tarong yapon. Pero ang gustos Ginoo dili ingon ana. Muna sa ato diring unang pagbasa si San Pablo miingon nga kanang inyong gipagarbo sala na siya. Kay usahay magpagarbo man ta, nindot kay kog balay, nindot kay kog sakyanan, pero tanawa usa og wa baka kasa sa imong pagpanindot. Sama ni ining gibuhat nila nakighilawas ang usa ka lalaki sa iyang inaina. Bali sa nang inaina kanang mama sa iyang asawa. Ganahan mo ana nga ikaw liktor pagyud ka diri nya ang imong bana makighilawa sa imong mama. Ganahan mo? Oh, lain kayo. Matud pang San Pablo, bisan gani ang mga pagano wa magbuhat ana, samot na gyud mo nga mga Katoliko nya nagpagarbo ra ba mo imbis unta to masubo mo magbasol nagpagarbo. Kita bitaw karon kaning atong mga decisions kinabuhi labi na dinis atong nasod murag gakuan baga sukwahi ay sa makauna lagi himog desisyon nya makahimo na ganig desisyon gara kayo nga na-implementar gyud ang iyang gusto nya nigabot na sa laing administrasyon katong iyang gusto tumbaho na sad to sa desisyon na sad sa bag-ong administrasyon nya mao na siya palit-palit lang lain na sa imo puli tumbaho na sad bisan gani kitang dinisimbahan kaming mga pari. Ang usa ka pari naguna mao ni ang gibuhat. Human sa termino magbinalhinay ang bag-ong pari nga niabot. Usbon na sad ning gihimo. Bisan kung tagdili pa ang usbon kay tarong pa kay istanan. Usbon gyud kay dili ni nako gusto. Gubon gyud bisan kun tagdili pa ang gubon kay nindot pa kaayo. Gubon gyud kay dili ni akong gusto. Sa ato sang pamilya ang bana ug ang asawa magkatrukis pod ang mga desisyon ngano man kay ang gustos bana iyag yung ipatuman, ang gusto sa asawa iyag yung ipatuman, ang resulta magsigig away. Mao na ang atong Ginoo nangutana unsa may maayong buhaton, ang pagdaot ba sa kinabuhi o ang pag-ayo? Ang pag-ayo ba sa sakit o ang paghatag bag sakit? Unya kay ang mga tao nga naiyang gipangutana, ang mga leaders didto naa may kalagot niya. Bisan pa ang gibuhat ni Kristo para sa kaayuhan sa tao nga nagkinahanglag kaayuhan sa matong kuyos o kamot, nasuko ang mga leaders katong mga Pariseo. Pero ang katong giayo ni Jesus
Purting lipaya, purting panabi, purting lukso-luksos kalipay. So nagkaiyang kamot nagkuyos, natulid na, naayo siya siyang sakit. Pero ang mga tao nga dunay gusto nga ilang desisyon nga maogi sundon, sa tingin mo tani, napungot sila pag-ayo og nagsabot unsay ilang buhaton kang Hesus. Og mauna ni ang duwa sa kalibutan. Na kitang mga nagsimba, kitang mga nagsunod ni Kristo. Kinahanglan mo buhat kitag maayo para sa nanginahanglan. Dili ta mo buhat og maayo para suwa magkinahanglan. Tungod lang kay atong barkada, tungod lang kay ato siyang igsuon, tagaan gyud bisag wa magkinahanglan. Kadtong nanginahanglan mo'y atong tagaan. Muna dinis atong parokya, sige tagbaligyag slots. Walang usa ko'y update karon, ugma na lang tingali. Nganong namaligya man tag slots, kining SBF dag, tukod sa tong kumbento, tungod kay kinahanglanon sa atong simbahan. Nya kamong ni apil ani og palit, aning tag 500 pesos nga SBF dag, nakahimo sad mog maayong buhat at tubangas Ginoo. Kay di man nimo balik nato, dili man kita tanan makapuyo aning kumbento, di sa ta makagamit ani kitang tanan, pero maayo ni para sa tibuok parokya. Nya ato sa ning gibutangan ron og special slot kaning sitio para sa nisa nahuman naman tong atong pagpanghatag og feeding ngadto sa elementary schools. Ang ato na sad kaning pagpanghatag og bugas karong buwan sa Oktubre atol sa pista sa atong segunda patron ni Mama Mary Santos nga Rosario. Manghatag ta og tag 5 kilo rice with noodles o sardinas ngadto sa mga labing minos, mga 3,000 ka pamilya. Maayo ng buhata o bati? Maayo kayo. Nya mamalit mog slot o dili? Palit. Na. Onya ini ka Nobyembre kana sang atong sitio, kanang atong pagpanghimog balay. Ako lang nang gigamit ang akong birthday nga 61 years old, kung makaabot pa ko ani karong Nobyembre 24, para makamisure kung pila ka buok balay, labing minos ang atong tukoron, mga 61 ka balay. Katong last year, sa 60 man to ka balay, nahimong 90 ang atong natukod. Karon 61, ambot pila kay atong maabot ani. Kining mga buhata, dili man kay ninindot paminaon, labi na gid sa akong side kay wa bi ako'y akong balay. Ako mismo wa ko'y balay personal. Ug mo retire ko or masakit ko, maghuwat lang ko asa ko ibutang suoka kay wa man ko maghimog akong balay. Nya manghimo kog laing mga balay. Mura biyag makaingon ko unfair man pero sama ni Kristo gihimo niya nga nindot ang atong kinabuhi bisan siya mo'y gibitay sa cross. Pasabot okay ra gyud magantos ta basta kita mo'y manghatag. Kamo sang mamalit og slots, magantos tingali mo nga makaingon ka may pagwato nako gipalit da kay wa naman ako ikapalit aning bugas karon, wa naman ako ikapalit og sapatos or uniform sa akong estudyante. Kana usahay masakitan ta tungod kay ato nang nahatag sa panginahanglan sa atong katilingban. Pero ayaw kabalaka, ang Ginoo mao'y mohatag nato og mas daghan pa. Ug mao na nga moingon ta, unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Kay kung mosunod tas katarong sa Ginoo, iya sadtang punon sa daghan kayong mga grasya. Nga naman, kay siya may tuburan sa tanan.